Tabang pre! Patay premium mga ayo, way pasayro. Bitaw pre, murag di ta kabayad sa atong arawan ani ba? Morgana gid pre. Matay pre, pasahero na sa babaw ba? Asa man? Kana oh, bata. Murag pasayro gyud na pre. Dong, alay dong. Dong, musakay ka? Dili boy, magwagtasar ako dito. Oh, nganong na makadiri? Naglalis naman ng duha. Musakay gali ko do. Aw, ingon ka magbaktas ra ka. O ganing hindi ko direk, musakay ko. Magkaron ka nakagistorya dong. Sakay na diri sa ingkuranan. Lahat og sa ligid ko musakay boy. Ikaw ba, grabe kay kakapilisok po. Naglalis din ng mga gamay gotok. Yan boy, dilim ka kami misturya diram musakay. Unsa man, musakay ka sa kwa dili? Kung inaana ka boy, dili lang ko musakay sa igwa, dira lang ko sa gahig na wong. Say galing naong dong. Bungula ko ni mo koloy. Ingon ko ba, gwapog na wong. Oh, kana doon, abigo tana. Amigo, dira ko sa kasimwa. Pwede kayo dong, tagatag discount. Dili na pwede pre, ako nakauna na. Say dili pwede, di man musakay ang pasahero sa imo. Bitaw gahig na wong, siya may nakauna sa ako ah. Tama jud kayo dong. Ako nakauna sa imo ha. Bitaw boy, tinood ka. Pero dito ko musakay siya. Oh pre, klaro kayo itong pag-ingon niya. Ito pre, pero di ko musugot. Nga sa imo siya musakay. Kakan, pagyaw-yaw boy. Yan ko musakay siya. Pagtarong ra gyud dong, asa may ka musakay? Yagan ko musakay boy no. Sa iya ang tour. Ikaw pa naglagot ako sa imo ha. Ayaw pre, pre, ilap yung bata pre. Di na ra ko naglagot ani ba? Nagdi na pre, bata bitaw na. Bitaw boy, ayaw pagsukulog bata. Di man ta ako musukol ba, pero makalagot na kay ka ba? Boy, relax lang boy, ang puso mo. Bitaw pre, sagdi ng bata. Larga na ako, times 2 akong bayad. Yun siya may muwatod. Ako sakay sa kwa. Sa say mga pre, nagsabot namin na ginina. Lagi nagsabot na lagi mo. Pero ako may nakauna na, ako imo to dana. Di lagi na mo sakay sa imo ha. Sa ko lagi na mo sakay. Sa mukha ninyong dohay, magbaktas na lang siguro ko. May May pa. pa. Masakay lang ko. Ayan nila pagbaktas, ako nakasakay. Tasan na lang na pre, magilog ra gyapon ta. Dili, lagi ko masakay sa mga boy. Gusto ko masakay sa imong motor. O tara dong. Di lagi na pwede pre. Nagsabot na kami sa ko na mo sakay. Tama dahi boy. Nagsabot naman dahi mi sa gahig na ong. Tanawa pre. Nagsabot yun mena. Sa ko na mo sakay. Tuwan lagi klaro ni mo Ayaw ka. boy! Patay na yung motor! May gani, wala na haligsan si boy to ko. Nasipaan ako. Okay kay gibuhat nimo dong wala liksan si Boy Toko. Kul, asan si boy to ko? Kul! Oh, asa bitaw to? Ay, turaw! Tabang pre. Uy, naon sa maganda pre? Uy boy, nganong giugmok pa ni mo imong ulo dira? Ay na mo si Gawyo din na tadangin ako ninyo. Akong kamot napiya. Kita uy, napiang gini ba? Boy, may gani, wala ka naligsan. Ay pag naligsan lang ko, napiang magyapon ko. Impas mangyapon ka boy kung naligsan ka. Murag maempias magyapon ko ane. Ikaw pa'y gitabangan, ikaw pa'y may reklamo.